DXDC Radyoman Report. Kasamtangang nagpahigayon og assessment ang mga personay sa City Social Welfare and Development Office sa mga purok sa Barangay Santo Niño, Tugbok District nga apektado sa baha kagabi. Sumala kang Kagawad Jesus Lumayag tumong sa assessment mao nga aron sa taon kung pila ka pamilya ang naigo sa baha sa ilang barangay hatod sa kusog nga uwan kagabi. Nagtuo si Kagawad Lumayag nga ang katuyan usab sa paglusad og assessment mao ang pagtulong og ayuda sa mga nabahaan gikan sa lokal nga gobyerno pinaagi sa CSWDO. Sigun ni Kagawad Lumayag nga dili maubo sa dulan na pulo ka purok ang anaan naglumay sa creek ug sa sapa o miawas ang tubig resulta sa pagbaha. Dugang pas opisyal wa na nagpatuman og evacuation ang barangay sa mga nagpuyo duol kun dulaan sa napulo ka purok tungod mihuba sa pudayon ang baha pila ka oras na kalamay hinuon dili pa masayran kung pila gayud ang kinatibuk ang panimayong pamilya ang apektado niini. Di kasamtangan magpahigayon usab og panagpulong ang barangay council aron desisyonan kung angay na bang ilisan o dili ang culvert og imbornal sa creek og sa sapa sa ingon wa nay mahitabo nga pagbaha sa ilang barangay panahon magbunok ang uwan sa dakbayan sa Davao. Gikan sa Barangay Santo Niño, Tugbok ning atong syudad. Kasama mo sa Balitog Serbisyo Publiko, Radyoman Joel Viray, Tatak RMN. Tatak RMN.